Usa ka buwan na sukad nahitabo ang trahedya sa pagdahili sa yuta sa mga bukirang bahin sa Baybay City sa lalawigan sa Leyte. Kumusta nakaha mga residente ug unsa may sitwasyon sa ilang lugar? Kani atong sayran pinaagi sa live report ni Nico Serino live yapon sa Leyte. Nick. Yes, Lan, Abril 11 o insaktong usa ka buwan ug usa ka adlaw na sukad mahitabo katong mga landslides dinhi sa probinsya sa Leyte nga mikalas og daghang mga kinabuhi ug mibag-o sa kinabuhi sa mga tawo. Gitrabaho na karon kining parte sa yuta sa sitio Kanangkaan, Barangay Maganhan, Baybay City. Sudlunon kini nga bahin mo nga gikan sa main road gihimuan kini og kalsada. Ang kapin 2 hektaryas nga luna mao ang gikonsidera nga relocation site alang sa mga residente nga nagpuyo sa bukirang barangay sa Cantagnos. Sa maong dapit planong tukuron ang shelter alang sa mga residente nga moabot sa 80 ka units ang unang pabarugon. Napasusi na sabdaan ang dapit sa taga DENR labi na sa Mines and Geosciences Bureau nga miaprobar sa lugar aron himuong relocation site. Sa pagkakaron, ang taga DPWH ang nag-atiman sa site development aron maandam kini. Actually, nag-start me, that was April 23, 2022. Then, ang unang ginawa namin yung kami removal of trees, clearing and grubbing. Since ang atong area is medyo slope, rolling. So ako to ni cut, para siyang benching ba, parang pag-abutin niya nga portion, nakapansin mo nga, cut, ginab to. Ang yuta gipalit sa syudad sa Baybay aron katukuran sa mga panimay. Matod sa kapitan, sa unahang bahin sa maong site, may proposed area sab sa eskwelahan nga tukuron sa dapit. Mas accessible na kini alang sa mga mulupyo sa umaabot. Inig maghimo na ang katong temporary shelter ang military mga engineering brigade o niya kauban ang mga survivor na murag 70 sila katao niya ang participation nila mutabang sila tapos free lang sila sa paniudto. Magana lang sila aron naapod sila partisipasyon. Aminado ang mga nagduba nga maapektuhan sab ang ilang pagtrabaho sa dagan sa panahon labi na kun mag-uwan-uwan. Mong panghinaot nila nga moarang-arang ang unya ang kahimtang sa panahon ug kanunay nga moinit aron nga mapaspasan ang ilang pagtrabaho. Malaumo ng opisyal nga mas mapaspasan pa ang pagtrabaho sa dapit aron kapuy-an na kini. Kun maandam na ang site, ang taga AFP Engineering Brigade ang gitahasan nga moay mo construct sa mga housing units sa mga residente. Supposed to be, ang target namo sa DPWH lang, assignment is May 6. Kaya lang, umuulan, dinaabutan kami ng election. So, bumalik pa lang kami last May 10. Sa pagkakaroon, pabilin sila nga nag-star sa duha ka building sa Baybay Senior High School. Matod sa mga residente, wa na sab sila'y plano nga mubalik pa sa Cantagnos, lugar nga ilang gidak-an ug kundiin na porma ang ilang mga pangandoy. Apan mausap ang dapit nga sa usa ka pamilok nahanaw ug mibawi iniini sa ilang mga napundar ug sa pipila nila ka mga mahal sa kinabuhi ug kasilinganan. Gawas sa Cantagnos Lan, ang mga residente sa uban pang mga apektadong barangay nagpabilin pa karon sa mga evacuation centers moabot sa 600 families tanan o kapin sa 2,100 individuals. Misaad ang syudad, gihanay na ang plano alang sa rehabilitasyon alang kanila. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.